lang hilin eh. Hi, hello, good morning. Ayong buntag tibok kalibutan. Thank you Lord, thank you sa kasas kinabuhi. Mata patanong buntaga. Maglabi na sa mga pamilya, sa mga sakop. Salamat Ginoo. Hatagan pa niyo baskog panglawas, sinat pa ang pagpadado na niya mga panglawas santod Lord. Thank you Lord. Labi na sa mga apo, banan sa mga majong Panginoon na Ginoo. Salamat. Good morning, tibok kalibutan. Harap ko dani. Harap ko atubang ninyo. Panagsa bitaw. Sana katong si pangutana nga asa si kuno naglakaw-lakaw, niningin na di kuno kumamadyo. Di kuno ko magpundog pinianan. Salamat ka sa imong mensahe nga lakawan kuno ko. Pero ang paglakaw-lakaw ani wa ko nagjaga-jaga. Kani mula ko dinig Cortes muli Galicia. Nay magmuha dito sa kay bawa na katong siguro kanin ni istorya ng lakaw-lakaw murag so ni Abid Pants kay nganong manaway raman maingin nga sila kun lakaw wa kuno koy pundo wa kuno koy tarong panianan. Thank you Lord. Salamat koy tarong panianan. Na ako sang anak, di ko mawa dahil sang anak at ako sang igagaw. Di ko atos pamilyaos marazid ni tuluran ning handang panan anis ang anak atos ang igagaw atos pamilyaos atos ang pajag namang gining ning mga asa kuno ko nagtunong-tunong wa kuno ko itunong. Salamat sa imong mensahe matagan kag gracias Ginoo tao. Sinsan hajing istorya kay dugay na din sa sig-ingon nga kuan di pamajag nga sige kuno kong lakaw. Nagbuwang na naman kuno ko sa kalibutan lakaw tiaw. Kisa tong nasayod hibawan naman mo kinsa mo nga permitted gantaw sa ahang payag. Salamat kaadyo. Kumusta di gustanan mga tigli-lis ang payag. Good morning diha Ma'am Pilisa Taghap sa Quezon City. Kumusta man ka diha ma'am? O diha sa Davao ni Ma'am Vilma Macabalo. Kamusta imong panahon diha? Dari karon gani nagkulimlim. O diha sa Cebu ni Noel Dominguez. Kamusta ang Cebu? Kamusta mong tanan? Karon din mong taga gikan ko kan isig jud ay gahapon na pod gikan ko naglakaw-lakaw na bit-bit day ko kanang kaila mo dani pipit ko halipon kaya na may halipon ito daghan. Ano ko makabidyo gahapon kaya nalagi may lakaw-lakaw kuno ko wa kuno ko tunong roday ko nay kuan nay sa man kanoy sa man ka mikik kuan sa dong rasyonal yatang kan ko ang apo o kuan puntik daw. Thank you Lord. Kay aghang message gapos ang igsuon nangutana si Ja ug laba ko ni open nga doktor sa sentral ning ko nga kani may permi hag inom kay mo nang permi inom kay isa ko nung kalawasan nakit ko no isa ko nung dito ay ni andar tanan ko nung lawas ni ning sakit mo no hanggi ay sangi nagkuha ko nga ni hasa ipasundog nga mo ni imna kaysa mo palit ka nagtong katong tsa nga naaman ti chemical kani kay mo naman jud mamon ni presko mamon ni tig inom ug sa Bisaya pa halipon sa kay aguban kay may magabon wa kaila basta kani halipon maninandanan sa kad ko na minjo pila edad niyo pa karon mga dinino big permisang katungang ugangan kay mananabang man to albularyo man to si Janja kani may hirmig ginubig ang mga ang dalid ani pwede himughat kanang isang kailababog dalid kani kay odot naman ni dalid mo ni mo ni sa una himughat mo ni painom na mo nang nakainom dum kung
Sa message sa among GC gapon nagpatabang to igsuon nga naali ko no Estrella Tagara nga ni andar ko no kung mo ning ingon nimo nga mo ni imna Estrella Tagara mention diha sa Katipunan nadaghan diha tadi ay baliktas ka ng kaminjoon ni Mama Alits nga daghang nalipay daghan pang napangat o nang ita makabaot kay nay kami na ako mismo nalipay ko karong salyana na ay kuani nga nay magmahal nga ama-ama ang uban pod nasungot wa sila kasabot nganong nagpangat sila pati ako kasabot nganong masungot sila magbinjis Mama Alits so sila rin nasayod ug ngano unsa sa katumalang tanaw kinsa di nato kinahanglan imong suni kinsa basta kay naay napangat di na kanyete kanami konsuman kay nagsuman man lagi po ko og bulanghoy. Salamat ka Lunes sa imong paglili magpili sa taghap. Salamat. Bahin sa comment ni Ma'am Yuning Ayop, si Jacono naman ang hindi jang bana nga magbinjo o sibil. Gida daw si Jas Pariner sa Tagbilaran. 30 years na kuno ijang edad. 30 years old na kuno siya to naminjo. Salamat ka ma'am sa imong comment. Ni Heart Berna Mendoza, good morning. Arlene Rolon, good morning ma'am. Sa kanunay nimong pagsubaybay. Amping kanunay. Og sorry jud kaadyo, hay mananghilin, balik-balik yung istorya. Mga dito, sorry na nang balik-balik nga istorya. Pasensya jud mo. Di dyan na mabantajan ang hang video na balik-balik. Tungod kanihang video, wa dyan i-edit. Niabot na laman ni og kanang 60k kapin. Subscriber na, mag 6,616 siguro ang subscriber karon pero wa dyan ko i-edit. Lapas nagpila ka years nang ang pagsugod og surya-surya daning media. Silang mga isuon, lero sila. Mag-edit ako'y time pod mag-edit. Hindi, ikaduha, wa dyan ko'y hanaw. Pasensya na dyan mo. Wako'y hanaw sa mga edit. Agad, lisod-litsura, para karon nung nag-istorya ta. Nag-istorya ko, sa haraning i-upload dito. Mga dyan ay Scorpion Girl. Salamat ka dyan, ma'am, sa imong pahinumdum. Ni Ma'am Edina Kanyete, yes, minyo nagkakun sa ali, ilagay minyo na, pero naidaghang babag, pero okay ra. Google naman gyapon sa ali, padayon gyapon kay, mo naman dyan ay, katong ko sa itong kinabuhi, o di ta mo atos lagi, o di ta mamatay, naman di tayo kapartner sa kinabuhi, o sa mga atong makapartner, si Zare na sayod, mawanang kanang naglingot-ngot, wala siya kasabot, ganong nasuko siya. Watching from Cebu City, Noel Dominguez. Good morning, sir. Salamat kanunay, sir. Merst and family in Korea. Mayo gani kuno kay pakaslan na sa ali. Nalipay lagi ta kay mo pakasal, pero napoy ang sakit ag daghan ngano ka na. Sila ray nasayod ngano. Pwede mo mapangutana og unsay so, siyang nahuna nga masuko man siyang magminjo. Ambot lang kahagon sa isang plano. Di na kinahanglan. Ang kinahanglan nga padadon na sa ali. Di na magpada sa mga hungiheng. Sabot ba mo kung sa hungiheng? Bitaw, makatawa na dyan kung maghanahana nga naibabag sa kinabuhi nga magminjo na. Nga tiguang na. 40 plus na. Naimubabag. Kung saan naman ang klases kinabuhi nga di man gusto. Salome Ramilo vlog na dito ko kahiluwas. Salome Ramiro vlog nakasubaybay manggod ko kay Mama Alits sa Daripas Manila 5 years ago manang hilin abid pans kunyong mga Burato family. Salamat ka ma'am. Salome Ramilo vlog. Di mahiluwas. Di malitok kahit di na ko kahiluwas.
Miss An family in Korea nganong masuko man mo lagi na tapik na aron nganong masuko man og magminyo. Idara naman ambot lamang kahapon sa isang purpose nganong masuko. Napaningon Linscan vlog dili pa klaro imong tingog iklaro ang litok sa imong baba kay kusog ang imong tingog say di maklaro nazungit na deko amala kung di maklaro basta manon yang sinultian. Good morning heart Ma'am Cherry Ulrich heart shadow good morning amping kanunay asa man mo dapit sa kapupudan tibok sa kaliputan bitaw ay way lingaw tubangan karon kay wala tingog na lagi. Ma'am Cherry Ulrich katong hang vlog bitaw nga ako'y bull cake Gizang ingin na ari, lami ko nung bagong bayan, gusto ko nung niya. Napay bagong bayan, day bulkik, kaabot pa day kadana. Sa unang panahon palagi ng pagkauna. Diya, kuan. Napay ingon nga Floridilin Kabahog. Good morning ma'am, murag bag uning tagal ili na ha. Floridilin Kabahog, Sabado ang vlog. Hala ka nung saba man man gani gatikaw-tikaw. Ano ka, na may nga saba. Nasa nakapaninghang YouTube na may niingan nga saba ko nung vlog. O sa San Isidro ko mag-vlog, arang dyan sa bakay ni mga sigbindad to. Pero dali sang kahalin, may sigbinda ni. May sigbinas, pikas bayar man nga sigbinan. Pero San Isidro, daghana dyan sigbin ipangagtan na to. Manangutuod ko to, saba ang video. Pero dali, wa man. Birna Mendoza, bahala daw o kanang way pa. Isang comment, bahala si Juan, basta way bagyo bitaw ma'am. Ma'am Birna Mendoza. Kuklawa na ito na bagyo. Noel Dominguez, watching from Cebu. May na pag nagbalik-balik agang istorya. Mars and family, amping kanunay. Napresyado, musta naman ang hilin. Sana okay na you. And God bless your family. Salamat, Sir Shadow. Pilit sa taghap. Ulan gyapon ko no. Buwan bitaw gyapon ron. Manglabarab ako. Kanang Sir Shadow. Salamat kadyo sa pwedeng pagsubaybay. Sige pangamusta ni manang hilin. Salamat kadyo amping kanunay. Bisagkin matod ma'am yuning ayo. Bisagkin sa pakunin mabanan ni maalits. Ang importante nga magminahalay silang duha. Wish pre happy sila alits. Atan ang forever labinan ni Aliana. Bitaw. Aguban nga nung kasakit man nila nga maglinis Aliana. Agba nga followers o ba ni noon malipay sila nga minjadas mamaalits. Ako bitaw. Ay tama kalin ikatawa bitaw. Ikatawa ra ng mga baser. Kay lamas manas kinabuhi. Baser man ang mga taong maingan manghilabot. Maingan nga nagsigirang kuno ko lakaw-lakaw. Nagsigi kuno ko itunong. Niandar na po siguro ang ilang mga utok. Rosalinda Puentes, bisan pag idaran, bisan pa kunog katong bahin bas katong naay pagpangatubang, bisan pa kunog idaran na si Ali, formal gyapon kuno mga tubang ang laki. Butan man unya taga Bohol rapod. Si Remix wala man toy kurso. Si Remix kuno walay kurso nada kay ang tao gani na kurso nada bahalag simple ang kasal basta makasal di pa saligan ras mamaalit. Oh salamat Rosalinda Puentes. Salamat kadto ma'am sa imong mensahe. Amping kaunay ma'am Arlene Roylon.
Liabaya. Sa Julay Kanoy. Sa Zukam. Das ko andya. Rice cooker tapad. Ani, das rice cooker tapad. Bitaw, nganong manghilabot man lagi sa bahit sa kamidyoon ang mga tao noon nga na nailaras kahanginan mas na mga lipay hinom sila sa among mga kuan malipay sila magtan-aw na mo nga mo ni mo na sa mga solid nga sa mga malumong kasing-kasing ra na sila katurang mga taong mga sakad sa pagsugod sakad pa sa una sa nga na ang mga video nga dito ko pasensya datong wingon nga nakulong kabalik-balik sorry jud kaadto kay mo ritong giingon nga ang abot mag 6,000 plus ang subscriber wa jud ko nag-edit para karon lagi harani dito mo nang aguban magpahang sa istorya nang balik-balik kanang tiguwang na sa katong malito ko na nga ako ba di ko na istorya o sana di ma sana istorya di ma sabot di masabtan sang baba nga numan sorry jud kaadto ba kasabot magbagot-but ba kasabot na kay humul sa kusang kuan hasa ni humulan kay imnen 5 minutes later. Lawan po ko. Paulugay ko nakapangsugod og dapat kay kanina din ang mga kaguliyang mula ka mga bata batos Garcia Park kaso taras ako itong ninyo na nga natagaw ko nung gisag-asara ko naasama ko nung nagatagaw natagaw ko rin naghanan salamat sa nag-ingay natagaw ko nung ko asan yung makita na nagtatagaw ko natagaw ko sa kinabuhi ikatawan na mga kinabuhi ang primawa hangay ka tayo mamuni ngayon katawa naman natin itong mga problema sa kinabuhi masa importante nga ang peso ko sa sakto patay kuan ano yung kapag kinabuhi marami ko lugar ng bangajan ano ko rin libot-libot din sad nagunon din mga estudyante nagtanawag si nanay ako na kumuli muli di ko po naghapit nagpista sa among Santa Ana o San Joaquin July 25 nasindiya yung naawi ko na ay order ha para pista pohon PM na muraan kasi gusto mo order og budbud og suman kuha lagi pantalon